Usa sa grabing naapektuhan sa magnitude 6.9 nga linog sa Northern Cebu ang mga bata tungod sa trauma nga ilang nasinati. Sa iranta ang gihimong intervention aron makuhaan ang ilang nasinating trauma pinaagi sa report ni Alan Domingo. Dini sa 10 City sa Barangay Kugon sa Dakbayan sa Bugo, naabtan namo ang mga bata nga nagduwa nga gipasugdahan usab sa mga tawo nagpakabana. Luyo sa kalipay o katawa nila, tataw ang gibilin nga kahadlok sa pagtayog sa kusog nga linog ni adtong Setyembre 30. Usa nila ang 11 anyos nga si Gabo, kinsa mipadayag sa iyang kalisang dihang hapit na datugan sa parador sa pagtayog sa linog. Traumatized na trauma. Kay natugo ba niya, nigadlag uyog niya, na kuhan mo sa mga kuyawan. Kay naman di akong gikatugam dyan na kabinet niya, nasa untumoy. Ang 12 anyos nga si Carlo, miangkon nga hangtod karon, daman-damanon gihapon siya. Ana paghihapon ang kahadlok sa linog, dili lang para niya, kundili sa iyang tibuok pamilya. Kuya kayong linog, kay siya. Kadam ko gyapon kay kuan, musibalik. Ginisinyo sa Philippine Red Cross ug sa DPWH ang 10 City isip child-friendly space. Dini gihatag ang mga nagunang panginhanglan sa mga biktima sa linog. We have also child-friendly spaces na kung saan binibigyan natin ng opportunity yung mga bata na mag-enjoy para ma-divert yung mind nila from trauma to a normal situation. Gihimugatan sa Regional Council for the Welfare of Children ang attached agency sa DSWD nga dako kaayo og epekto ang trauma sa linog sa pagbati sa mga bata. Busag ikinahanglan nga mapaubos dayon sila sa psychosocial first aid aron maproseso ang ilang gibati. Ang mga timailhan nga adunay trauma ang mga bata kung saputon, walay ganang mukaon, mangihi panahon sa pagkatulog ug dili ganahan makigsandurot sa uban. Kay kaning ato ang child-friendly space is usa ni siya nung espasyo para sa ila kung diyon freely sila makamove, no, na sila free or structured learning activities, no, kanang mga recreational activities, ma-process nilang ilahang feelings or sa ilang agihan. Miawhag usab ang ahinsya nga dili ipakita ang nawong sa mga bata sa social media man o mainstream media isip pagrespeto silang katungod o pagpreserbar sa ilahang dignidad. We should adhere to the ethical standards, no, when it comes to reporting and covering of children. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.